Mayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan sa Christian Church Tibungko. Magasugod na usab kita sa atong online Bible study. Matag Huwebes kini siya alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod, magabasa ako diri sa Hebrehanon 4 bersikulo 12 ngadto sa 13. Nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, kinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Mag-adto kita sa pagampo. Amahan namo nga Dios niningatak na sa kagabhion, kami magaduol na usab sa imong balaan nga presensya. Magapaubos kami sa imong kabubuton sa among mga kinabuhi. Din magasunod kami nga kanimo, especially sa pagtuon sa imong balaan nga pulong. Salamat Father God sa opportunity nga imong gihatag nga kanamo. Bisan man ining magubot nga kalibutan sa gihapon, naghatag pa ikaw kanamo og opportunity sa matag adlaw nga din kami magkinabuhi nga uyon diha sa imong kabubuton, magkinabuhi nga in fellowship with you, magkinabuhi nga puno sa balaang espiritu, magkinabuhi Father God nga diin nagalakaw, nagakinabuhi diha kanimo. Ubani kami nining mubo nga panahon sa among pagtuon karon, nagahangyo kami sa Teaching Ministry of God the Holy Spirit nga magalihok sa matag usa kanamo. Ug kini akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen. Okay, mga kaigsuonan, may gabi pag-usab sa mga kaigsuonan sa Christian Church Tibungko, bisan man kay may gabi usab kay matud pa ni igsoong Leni Hayana, may gabi pas ug sa tanan. Now karon nga kagabhion atong tun-an kining human viewpoint, again usab sa gitawag na to divine viewpoint. Bisan permanente na nato kining ginatunan o nahisgutan sa matag panahon nga nagatuon kita, apan usahay kini siyang doktrina dili pa kayo na inculcate, no? Dili pa kayo na metabolize sa tagsatagsan nato ka kinabuhi, ug mao kana nga matingala kita nga sa atong pagkinabuhi kanunay paghihapon kini siyang nagagawas ang gitawag nato human viewpoint. Busa ato kini siyang pagatun-an karon sa katuyuan nga atong makita ug unsa gid ang dapat nga nasa atong hunahuna samtang nagakinabuhi kita nga Kristohanon, no? Kay kung nagakinabuhi magud kita nga in fellowship with God, mamangud ka na ang gitawag na to panghuna-huna kanunay sa mga espirituhanong butang. Pero nganong mabalhin man gid kita sa pagkinabuhi nga kalibutanon, hinumduman nato nga kana tungod kay aduna pay gitawag na to old sin nature, bisan tinuod kita nahimo nang magtutuo. O kanang old sin nature nga nasa ato ang lawas, kanunay kana siya nga nagapangandoy sa mga kalibutanong butang. Ug busa ang human viewpoint mo'y panglantaw niya. Dili pa man kita hingpit kay na pa man kita sa kalibutan. Busa ato kini siyang pagtukyon karon, no? Hatagan nato kini siyang pagtagad kining human viewpoint again sa gitawag na to divine viewpoint. So human viewpoint ini system of thinking
values, or problem solving that is contrary and opposed to the divine viewpoint. So, ug sa tong mga nakita nato nga kasukwahi gani sa gitawag natong divine viewpoint, mao kana siya ang gitawag nato og human viewpoint, no? Usahay man gud samtang nagakinabuhi ta, ang atong madunggan, ang atong makita, mga butang na nagapalibot ka nato, mo'y naga-influensya ka nato kung unsa ang atong paghuna-hunaon usab. Now diri nagaingon nga sa 1 Corinto 1:20 ato kining pagbasahon, no? Diri sa 1 Corinto 1:20 nagaingon din, hain naman ang taong manggialamon. Now naghisgot kini siya mahitungod sa katong kaalam nga kalibutanon. Hain naman ang iskriba. Iskriba mo kining mga teachers of the law. And then hain naman ang maglalantugi. Katong mga tao bitaw nga hilig kayo og debate. Siguro nakakita kamo og mga tao nga hilig kayo og lantugi sa mga park. Usay makita niyo kini siya sa Rizal Park, kung kamo sa Davao City, Osmeña Park, or sa uban pa nga mga park, no? Nga mga tao din nga hilig og mga lantugi, no? Now atong ginapasabot ka na nga nagpalabasay lamang kana siya sa gitawag nato ilahang kaugalingon nga kaalam, no? Walay divine viewpoint din no? Do ang ilahang proposal, naman ay proposition sila nga gusto nilang ipamatudan ang ilahang mga doktrina o ilahang mga gituhan, no? Apan ang tinuod din nagpalabasay ka na sila diha sa ilahang mga tawhanon nga kahibalo. O busa ang giskutan din hain naman ang iskriba, hain naman ang maglalantugi nining kapanahunan karon. Wala ba sa Dios pagkabinuang nga ang kaalam nga iya sa kalibutan? Nagisgot kini siya mahitungod nga kining mga tawhanon nga mga panghuna-huna wala ni para sa Dios, puros kini siya mga binuang ug dili kini siya madawat sa tubangan sa Dios. Nausahay dili lang ang gitawag nato kining pagpakiglantugi ang gisgutan dinhi, kundili kining mga pilosopi nga kalibutanon. Usahay nag-adapt og kanang gitawag nato logic, mga pilosopi. Usahay naghunahuna kita nga taas na sila sa kaalam, especially kung ang ilahang naabot taas-taas na. Naiuban nga mga doctorate na. And then kung atong pagatanawon naikaalam nga kalibutanon. Apan ang gitanaw manggod sa Dios kaalam nga espirituhanon. Ug busa makakita kita dali kay natong masayran ang usa ka tawo nga kalibutanon ug usa ka tawo nga espirituhanon base sa iyang mga sinultian, base sa iyang gitawag na linihukan, kay mag-coordinate ba ang lihok o ang imong hunahuna. Now, hinumduman na to nga ang usa ka tawo kung unsa ang nasiyang hunahuna, mao pud na ang mugawa sa iyang panglawas. Busa dali nimong maditikan kung ikaw espirituhanon man, maditikan nimo ang usa ka tawo nga tawhanon, ug maditikan po din mo ang usa ka tawo nga espirituhanon. Now nahibalo kita nga sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, dinhi ra gyud ta magbalik-balik nining kinabuhi nga kalibutanon ug kinabuhi nga espirituhanon. Kung wala pa ta mahibalo niini nan nagpasabot nga naa ra gyud ta sa pagkinabuhi nga kalibutanon. Sama sa mga dili magtutuo, wala sila laing kaadtuan kundi nagkinabuhi ra gyud nga kalibutanon. Ang magtutuo, yes, kung nakasabot siya sa doktrina,
pwede siyang magkinabuhi nga espirituhanon. Magkinabuhi nga uyon diya sa kabubuton sa Dios. Gani ang usa ka tawo nga magtutuo, pwede pa gani gihapon siya nga mahurot ang iyang panghuna-huna sa kalibutan ng mga butang. O ingunan na ka lala ang gitawag na tog human viewpoint. O kung saan na to pag-usab sa ato ang thinking into the thinking of Christ, no? Kasi hangtod nga dili moabot sa ato ang panghuna-huna, ang panghuna-huna ni Kristo, kalibutanon gid kita. Kaya ang basihanan man gud sa divine viewpoint mo ang huna-huna ni Kristo. Ug mao kanang gisulat pinha sa 1 Corinthians 2:16. We have the mind of Christ. Kana kung kita espirituhanon. Apan kung kita kalibutanon, dili kita nagahuna-huna sa mga butang nga ana sa huna-huna ni Kristo. Ug busa diri sa gitawag na tog 1 Corinto 1:20, mga pangutana kini siya, hain naman ang taong manggialamon, no? Nay mga tawo nga manggialamon nga iya lang diri sa kalibutanon lamang. Hain naman ang iskriba, katong mga teachers of the law nga nagatuo po sila nga magtutudlo gud sila. So nasa ilang hunahuna nga taas sila. Apan mo lagi kalibutanon. So hain naman ang maglalantugi nining nining kapanahunan karon. Wala pa sa Dios pagka binuanga ang kaalam nga iya sa kalibutan. Yes, para sa Dios binuang na siya. Ang kaalam nga kalibutanon, wala kini siya pulos sa tubangan sa Dios. Mao ganina ug unsa ka importante ang pagtuon sa pulong sa Dios. Importante kayo tungod kay mao lamang kini ang nagatudlo kanato sa mga divine viewpoint. Mao lamang kini ang nagatudlo kanato nga atong panghuna-huna magaisip kanunay sa mga espirituhanong butang. Mga kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Mga butang adunay value sa eternity. Mga butang langit nun, dili kalibutanon. Now, usahay magtutok kita sa kalibutan, grabe naman gid ka lala ang kalibutan. Kung usahay itandi nato sa mga panagna sa Biblia, murag magaingon gid kita nga murag dili na gid madugay. Apan mapasalamaton kita kay gihatagan pa kita og panahon sa Dios nga diin aduna pa kita mga adlaw nga diin maka-invest pa kita para sa eternity. Kasi kung nagatubo manggod kita sa pagkahamtong, atong ginadaginot ang atong mga adlaw. O wala kita magdali-dali sa rapture. Do gusto na to ang rapture, gusto na to ang pagsagdaw nga magapanghitabo na, apan para sa tua, kada adlaw, para sa tua, dako nga opportunity alang kanato nga mga nagtubo sa pulong sa Dios. So ginakount na to ang everyday sa atong kinabuhi nga opportunity. Kana lagi kung hibalo ka kung unsa ka importante ang atong kinabuhi nga dapat ana kita sa pagpakig-fellowship kauban sa Dios. Kay kung wala kita mahibalo ni ana kung unsa mo pagkinabuhi nga may pagpakig-fellowship kauban sa Dios, wasting manggihapon ang atong time. Na manggihapon ta sa kalibutan. Naghihapon ta sa side ni Satan. Kung mao man gani na nga dapat gyud ang atong kinabuhi kanunay gyud nga ma-inline diha sa kabubuton sa Dios. Kaya kung wala kita ma-inline sa kabubuton sa Dios, wala gyud. Ang atong mga huna-huna mao gyud ang panghuna-huna nga kalibutanon. So atong makita dinhi no? Sa verse 21, kay sanglit ang kalibutan pinagis kaalam niini, wala man mo ila sa Dios diha sa iyang kaalam. Gikahimutan sa Dios pinagi sa kabuang sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo.
Now, ang kahimutan sa Dios kato lamang mga nagwali sa mayong balita nga mao ang kamatuoran nga maghatag og kaluwasan ngadto sa mga tawo. Apan nasayod kita nga bisan man gani ang mga tawo nga nagawali sa mayong balita dili man na ginatagad sa mga tawong kalibutanon. Dili na ginatagad sa mga tawo nga tawhanon. Wala man ay bili sa ilaha. Para sa ilaha, wasting time, para sa ilaha, wala man ay pulos, no? Ang nag-isip niya na nga mapuslanon, kadto man lang lagi mga tao nga espirituhanon. Kay dili man gyud makasabot sa mga espirituhanong butang ang mga tao nga dili magtotoo. O bisan man gani ang magtotoo, kung dili siya espirituhanon, do spiritual siya at the time nga nahimo siyang naluwas, pero sa takna nga nakasala siya, nahimo na pud siyang kalibutanon. And by that time, dili na pud siya mahimong espirituhanon. Kinahanglan makabalik na pud siya sa 1 John 1:9 aron nga mahimo na usab siyang espirituhanon. Ug busa para sa Dios walay pulos. Bisan man ang ilahang mga kaalam, ang ilang kahibalo, dili gitawag nato og valuable sa tubangan sa Dios. Walay bili. Now, sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na opportunity manggod kayo ang matag oras, no. In fact, ang pinakabililhon nga butang sa atong kinabuhi mao magid ang pagpakig fellowship sa Dios. Now, it is easy to have fellowship with God when you are alone. Balik ko na ko kung sa kaimportante na, no. It is atong nakita nga manindot ang pagpakig fellowship sa tao ngadto sa Dios sa diyang siya nag-inusara. Usually pag namunggoy laing tao ma-out of fellowship ta, especially kung kana nga tao nga katubang nato o katapad nato, nahimong people testing sa tuaw, di ta kabalo mo dala sa people testing, ma-out of fellowship kita. O kaha, kulang ta sa doktrina, nagabuhat kita sa mga butang nga diin human good or with wrong motivation tungod sa usa ka tawo. Apan kung ikaw nag-inusara, dili man mo gawas ang imong pagkahipokrito, dili man mo gawas ang imong hambog, kundili makahuna-huna ikaw nga espirituhanon samtang nag-inusara ikaw, and you can stay a lot of time with God when you are alone, no? Ug mo kanay mabito ng unta kung nasabtan yun na to kung sa kaimportante ang daily devotion, meaning kanang nakay time sa Ginoo sa imong kinabuhi, importante kay kana siya. Kay bisan man gani si Jesus Christ sa iyahang tawhanon nga kahimtang, ana gyud siya devotion. Kay nagsulob man siya sa tawhanong kahimtang. During the night, kanang pag-abot na sa saumsom sa kahaponon, mangita gyud na siya usa ka solemn place. Usa ka dapit nga diin awaaw, nga diin didto makighinabi siya sa Dios, makig-fellowship siya sa Dios nga Amahan. Yes, sa Diyos kabuntagon. Atong nakita, adunay mga panahon nga si Jesus Christ sa Mark chapter 1, no? Sayo pa sa buntag, nagamata na siya before pa makita ang adlaw. Nangita na siya mga dapit nga diin nag-inusara siya. Nagapakig fellowship siya kauban sa Dios. Now sa tuang panahon karon, pwede na ta nga sa sulod sa atong kwarto. Kung nag-inusara kita sa atong kwarto, pwede na nato magamit ang atong kwarto nga diin. That time we have fellowship with God. Natay time sa pagpakighinabi ug sa pagtuon sa pulong sa Dios.
Apan kasagaran gina-ignore ka na, no? Dili na lang ta maghiskot sa mga dili magtotoo kay wala man gina sila ha. Sa ato na lang nga mga magtotoo. Pero ako nakita, relax ra kay ta. Usahay dili naghihatagan og importansya. Ug unsa ka importante diay ang atong pagkinabuhi kauban sa Dios. Now, just remember, kung wala ta maanad sa pagkinabuhi alone with God, pagkinabuhi nga kauban ang Dios, nga kita lang og ang Dios, nan mahitabo usab kana sa dihang matubang kita sa dihang magkatubang kita sa atong kamatayon. Pwede pod nga dili kita ready sa pagkatubang sa atong kamatayon. Kay mahimo lamang kitang andam sa pagkatubang sa atong kamatayon sa dihang naanad kita sa pagkinabuhi nga adunay pagpakig fellowship with God alone, no? Siguro usara ka, pero just remember nga ang Dios nara uban nimo. Ug mo ka nang gingon sa Jeremiah 23:3-4 atong hatagan ka nagpagtagad, no? Kay importante nga masabtan nato kana siya. Ang Jeremiah, Isaiah, okay? Ang Jeremiah 23 atong sugdan sa 23 ngadto sa 24. Nagaingon din he. Okay? Kadali, kaya nipis kaya akong Bible. Diyos balamang ako nga niya sa haduol, nagaingon si Jehova, og dili ba ako usa ka Diyos sa halayo? Aduna ba'y usa nga magkatago sa iyang kaugalingon sa mga suok sa pagkaagi nga ako dili makakita kaniya? Nagaingon si Jehova, dili ba napuno ko ang langit ug yuta? Nagaingon si Jehova, nakadungog ako sa giingon sa mga manalagna nga managpanagna og mga bakak pinaagi sa akong ngalan nga nag-ingon ako nagdamgo. Now dinhi nga bersikulo sa sugod sa 23 atong makita dinhi nga ang Dios mismo mo'y sulti dinhi, Dios ba lamang ako nga niya sa haduol? Nagaingon si Jehova, og dili ba ako usa ka Dios sa halayo? But na ipasabot nga ang iya diyang presensya naa sa tanang dapit. Naghisgot gini siya may tungod sa the omniscience of God, no? But ipasabot nga bisan di ay og nag-inusara ka, ayaw guna-una nga ikaw ra ang anaa dito. Anaa siya dito nagauban sa imuha. Yes, dili lang nimo siya makita, pero kung ikaw espirituhanon, imuhang mapansin nga nara siya sa duol nimo. Nara siya nagapaminaw o nagapakiguban nimo. Kay dili man lang siya Dios sa halayo. Bisan sa imong naunang halayo, ang Dios nara sa imong duol. Kasi ang Dios, ang iyang presensya naa sa tanang dapit. Buti pasabot nga dili ka makatago sa presensya sa Dios. Ug mao man gani na nga kung nasabtan nimo ang gitawag nato imuhang daily devotion, ang imong daily devotion mao kana imong pagpakig fellowship kauban sa Dios. Ato na may mga pipila nga dili kayo mudawat niya ng daily devotion. Now ilahan na nga prinsipyo. Pero para sa tuwa nga nakasabot, yes, importante ka na, kay mao ka na ang ato ang pagpakig fellowship sa Dios, pagpakig fellowship alone with God. Kita rang isa, pero gihimo na to nga
kinaiya o habit nga doon na kita pagpakig fellowship, pagpakig sandurot, pagpakig hinabi, pagpakig uban, kauban sa Dios. Importante kayo nga masabtan nato kana siya. O ang divine viewpoint mo gid kana siya ang dapat nga magapanghitabo sa dihang atong hunahuna, ang atong kalag puno sa gitawag natong divine viewpoint. Kay kung human viewpoint na sukwahi man niya na, di man gayta makahuna-huna niya ng mga butangan na. Ang atong mga panghuna-huna, ang mga butang mga kalibutanon. So, any system of thinking, values, or problem solving that is contrary and opposed to the divine viewpoint, no? Values and problem solving as revealed in the Bible. Sa morning atong gibasa karon sa 1 Corinto 1:20. The content of human viewpoint is tantamount to the deceptive philosophies of Satan's cosmic system, the worldly relative values that aim to turn man against the absolutes of God by supplanting divine establishment. Now, nganong igon man diri nga the content of human viewpoint is tantamount to the deceptive philosophies of Satan's cosmic system. Kining gitawag na itong kalibutanon. Yes, kung ikaw usa ka tawhanon ang imong mga panglantaw, tinuod yun. Nasudlan og mga deceptive nga mga philosophies o mga gitawag na tawhanon nga mga panghuna-huna o kalibutanon nga mga panghuna-huna ang nasa imong kalag. So, atong makita din dili ikaw makaisip sa mga butang nga espirituhanon. Dili ikaw makaisip sa mga butang nga Dios nun. Dili nimo maisip kung unsa ka importante ang pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Alang kanimo, normal lang ang pagkinabuhi nga kalibutanon. So dili nimo ma-differentiate ang pagkinabuhi nga kalibutanon sa kinabuhi nga espirituhanon. Para sa imuha, mao ra na, no? O makita nato nas mga katawhan karon nga ning duyog og ning uban sa sulog sa kalibutan nga mao ang pagkinabuhi nga kalibutanon. So malinglahon kayo ang kalibutan. Grabe ka malinglahon ang kalibutan. So with the exception of the laws of divine establishment, the unbeliever is capable only of human viewpoint. Now, maghiskoy kita og human viewpoint. Yes, pag unbeliever ka, wala jud kay laing matuan. Human viewpoint lang gina siya. Bisan pag muadto na siya simbahan, automatic human viewpoint gyapon ang resulta sa iyang pag-adto sa simbahan. Kay unbeliever pa man siya. Ang believer man gani, pwede man gani maka-produce og human viewpoint. So, unsa pa ang mga unbeliever? Ang unbeliever is purely human viewpoint ang ilahang may produce. Ug busa, the unbeliever is capable only of human viewpoint being alienated from the life of God. So, para sila ang pagkinabuhi nga Diyos nun, wala ka na sila alien sila. Murag estranghero sila sa mga espirituhanon nga mga butang. O ang ilahang mga panghuna-huna, nangit-ngitan. Ug mo ka nang gihisgutan usab sa Episo 4:18. Atong pagbasahon kining Episo 4:18, no? Okay. Diri sa Episo 4:18, nagaingon din ang ilang pagpanabot gingit-ngitan. Now, nganong gingit-ngitan man? Ang tao nga kalibutanon
ang iyang panghuna-huna is kalibutanon gyud. Dili gyud kahayag, dili gyud mga espirituhanong butang ilang makita. Sila nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa kaburong nga naanaa kanila gumikan sa katiga sa ilang kasing-kasing. Sila dili mobati og mitugyan sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag, dalo sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugawan. So inguna na ang resulta sa usa ka tawo nga gitawag na tog kalibutanon o tawhanon. So ikaw mismo kung nagatuon ka sa pulong sa Dios, imong masabtan, imong maditikan ang imuhang kauban pinagi sa iyang pagpanulti o sa iyang aksyon kung siya nagkinabuhi bang espirituhanon o wala ba, o siya nagkinabuhi bang tawhanon. Kasi mo reflect man God. So kung unsa ang nasa atong hunahuna, mao kana kita. As the man thinketh in his heart, so is he. So meaning ang iyang action nag-speak siya more than words, no? Mas labaw pa nga nagasulti ang iyang lihok kaysa iyang gipamulong. So dinhan nimo makita og unsa ka refine ang usa ka tawo nga espirituhanon ug ang usa ka tawo nga dili espirituhanon. Nya, ato kining tan-awon karon sa atong kahimtang sa kalibutan. Grabe naman ginato ka gubot. Dili man lang ang gubat usa lang ka nasod. Halos tanang nasod naman naghinadlaay na mga ni karon og gubat. Kining paghadla-hadla og gubat, mao kini siya usa kini siya ka gitawag na to tawhanon. Mo mga human viewpoint kini siya. Kuan man ni siya, patigasay man ni sila. Kung kinsa ang powerful, kinsa ang ligon sa kalibutan. Palabasay sa ilahang pirsa o sa ilang kusog. Ug busa na mga nasod, mga dagkong nasod nga gustong mangilog og laing nasod, napoy mga gitawag na to mga nasod nga atong nakita din no, nga ginaulipon kay hunana man lagi na. Kung kinsa tong dako, mahimo man gyud siyang mas powerful kaysa mga gagmay. Kung maghiskot ta og mga nasod. So ang mga gagmayng nasod mao lagi na sila ang dali kayong gitawag na to ginahadlok, ginahadla, ginailog sa mga dagko nga mga nasod. Mamagani na ang atong nakita karon, tanawan ning atong kalibutan karon, ang mga tulo ka mga dagkong nasod, sayonon lang nila ang mga gagmayng nasod ug unsaon nila gubat, pagdugmok, pag-ilog, no? So makita nato sa atong mga mata. Makita nato sa ato ang mga mata ang dagan sa atong kalibutan karon. Mao bitaw na nga adunay gyud gubat tungod kay napamanta sa panahon nga diin divided pa ang tanang mga nasod sa kalibutan. Mahimo man lang kining mahiusa sa panahon sa paghari ni Kristo. Sa dihang si Jesus Christ motunob na sa yuta ug mag-establish na siyang gingharian, mao kanang panahona nga diin ang kalibutan mahimong usa ka gingharian ubos sa pagdumala sa atong gamhanan nga Dios nga mao si Kristo Jesus. Apan samtang wala pa kana moabot, kining kalibutan na gubot gyud. Ang mga dagkong nasod, mangulipon sa mga gagmayng nasod, mangilog sa mga gagmayng nasod. So, bisan man sa ilahang mga gitawag na to, mga mineralis, sa ilahang mga territory, pangilugon pa sa mga dagkong nasod. O
yes, halos kitang tanan nakakita o nakadungog ni ana. Pero, lagi, kung kita espirituhanon, igo lang gud ta nga mutanaw ana gud kay di naman ta ma-surprise ni ana tungod kay naman ta sa cosmic system. Nata sa kalibutan nga iya kang Satanas. O sigurado gyud nga kana mag-exist pa na siya tungod kay kining kalibutan na under pa sa pagdumala sa atong kalaban nga si Satanas. Og mao kana nga aduna gyud kagubot nining kalibutan na. Apan kini nga kagubot layo pa kay ni siya kung itandi nato sa magapanghitabo ug madamlag sa 7 years tribulation. Layo pa kini siya. Kini siya, kuwan pa lang ni siya, alisngaw pa lang ni siya. Naay dako kayong nga gubot nga magapanghitabo sa malabot nga mga adlaw. Kana tungod kay sa ato nang gitun-an lagi samtang ang mga tao diri sa kalibutan dili espirituhanon napa silang panghuna-huna gyud ang pagpangilog og mga nasod, pag-control sa mga nasod, pagpakita sa ilahang power, dominante sila, powerful sila. Ana gyud ang ilahang panghuna-huna kasi human viewpoint man gyud. Human viewpoint gyud ang nagapanghitabo sa kalibutan. Bihira lang kayo makakita kag usa ka leader nga Kristohanon nga hamtong. Kinsa magha kana na ba kay nakita ngayon ana? Wala man, lisod man kay pangitaon kana. So kung naman gani siguro leader nga Kristohanon, basin pod compromise pod. So malisod gyud, no? And especially kung nana ka sa posisyon nga taas o pinakataas ka nga posisyon sa yuta, usahay madala gyud ka sa mga kalibutanong butang. So moadto gyapon ka sa gitawag na tog human viewpoint, no? So padayon kita. With the exceptions of the laws of divine establishment, the unbeliever is capable only of human viewpoint. Balo na kita niya na, basta unbeliever, human viewpoint lang ginang ilaha. Kung believer ka, pwede ka nga human viewpoint, pwede po ka nga divine viewpoint. Kung nagatubo ka sa pagkahamtong, posible nga mas daghan ang imuhang divine viewpoint kaysa human viewpoint. Mabitaw na usahay sa usa ka oras, kung imuhang taga-grado ang imuhang kaugalingon, sa usa ka oras, pila ka minuto nga divine viewpoint ka, no? O sa usa ka minuto, no? Bisan sa usa ka minuto man lang, mas daghan ba ang imuhang divine viewpoint kaysa human viewpoint? Wala na ito gyapilin ang dili magtotoo ha, kay sigurado naman sila nga human viewpoint sila. Ang atong gisgutan diri ang mga magtotoo na lang. Now, to tell you frankly, hangtod nga dili kita puno og doktrina sa atong kalag, mukling gyud kita ngadto sa gitawag na tog human viewpoint. Tungod kay ang pangandoy sa to ang unod manggod, no? Mga kalibutanon manggod. Makontrol lang ang pangandoy sa atong unod sa dihang kita magiging espirituhanon. So mo kana, no? So diri sa Efeso 4:18 nangit-ngitan. Nangit-ngitan sila, no? So ang usa ka tawo nga kalibutanon, ang ngit-ngit ng ilahang mga panglantaw, ang ilahang perspective, meaning kalibutanon ng ilahang mga panglantaw. Mga buluhaton sa kaaway ang ilahang mga panghuna-una. May balo naman kita ni ana, kung sa ka ng mga buluhaton sa kaaway, no? Dili kahayag. And the enemy of God, malinggingon, and the enemy of God in his thinking. So morning, sa Ephesians 4:18, no? Ang panghuna-huna niya
iya sa kaaway sa ato ang gamhanan nga Dios. O mo ka ng mga panguna-huna nila, no? Ato ragong basahon pag-usab Episo 4 sa 18. Ang ilang pagpanabot gingit-ngitan, sila nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa kaburong nga naanaa kanila gumikan sa katiga sa ilang kasing-kasing. So malisod, no? Malisod ang usa ka tawo nga gitawag na to human viewpoint, no? Kaya dili man na sila muila sa mga divine viewpoint. Dili na sila muila sa mga panghuna-huna ni Kristo. Now, dili na usab sa Colossians 1:21 atong pagbasahon kining Colossians 1:21. Diri sa Colosas 1:21 nagaingon po dinhi, og kamo nga kaniadto mga nahimutang sa halayo og mga mabinatukon diha sa panghuna-huna nga naghimo sa mga daotang buhat karon iya nang napasiguli ngadto kaniya diha sa iyang tawhanon nga lawas pinagi sa iyang kamatayon aron iya kamong ikapaatubang nga binalaan ug dili masaway ug dili mabadlong diha sa iyang atubangan. So naghiskot na pud siya mahitungod sa yes kaniadto kita mga dili kita mga magtotoo. Apan sa dihang nasabtan nato ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross ug atong gituohan ang iyang buhat sa cross, ang substitutionary spiritual death of the Lord Jesus Christ sa cross. Sa dihang gituohan nato kadto nga mo'y bugtong pagi sa pagtubos sa Dios alang sa mga katawhan nga nangitngitan sa kalibutan ng mga panghuna-huna. Sa dihang mituo kita kang Kristo Jesus. Now, nabalhin na kita gikan sa kahayag ug naa na kita sa kangitngit. Ug mo kanang gitawag na usab kita karon nga mga binalaan. So, ikaw, kung nahimo ikaw ang Kristohanon karon, dapat masabtan nimo ang imong kahimtang nga dapat naa ka sa side sa Ginoo ug dapat ang imong pagkinabuhi nagkinabuhi na nga binalaan, nagkinabuhi na nga separated sa mga kalibutanon nga mga butang. Na separate na ikaw sa panglantaw nga kalibutanon. Mao na sab kini ang dagan unta, no? So, the believer on the other hand can operate on either human viewpoint or divine viewpoint. Pwede, no? But when you grow to spiritual maturity, mas daghan, supposed to be, ang imong pag-operate, kaning gitawag na to modus operandi, diha sa gitawag na to divine viewpoint. Dapat mas daghan ang operation nimo. Ang panghuna-huna nimo ug ang imong operation diha sa divine viewpoint. And he lives in ongoing battle between the two. Yes, nabantayan nato ang atong kaugalingon nga adunay gubat sa sulod na to. Mao kanang gihisgutan usab sa Galatians 5:16 to 18. Gubat sa flesh ug sa spirit. So, kung asa tong atong volition, kung positive ang imong volition sa mga espirituhanong butang, daog ang espirituhanon nimong kahimtang. Pero kung negative ang imong volition, daog pod ang pika side. Meaning daog ang kalibutanong butang. O mao ra gina ang atong kinabuhi, balik-balik ra gyud dinha kalibutanon, espirituhanon, kalibutanon, espirituhanon. Para na sa mga magtotoo. Para sa dili magtotoo, wala. Naglunang ug nagpuyo siya diha sa kalibutanong butang. Walay luna alang kaniya ang divine viewpoint. Say magunahon ang tao no nga misimba mo na. Bisan pag misimba siya, dili siya pwede
nga makaproduce og divine viewpoint. Bisan pag nag-ampo siya, bisan pag nag-Bible study siya, kung dili pa siya magtotoo, dili siya makaproduce og divine viewpoint. Kaya ang divine viewpoint, production lamang sa usa ka tawo nga espirituhanon. So, buti pa sabot, makaproduce lamang ang usa ka tao sa divine viewpoint sa dihang siya espirituhanon. Ang bisan man gani ang magtotoo, kung carnal siya, dili siya makaproduce og divine viewpoint. Ang nasiyang panguna-una, mga worries, mga self-pities, mga jealousies, envy, hatred, mga butang nga diin oppose sa human viewpoint, sa divine viewpoint. Bali, tawhanon gid siya. Magpabiling gid siya nga tawhanon. Now, the least Bible doctrine the believer takes in and understands, the more he thinks like an unbeliever and substitutes his own ideas for the plan of God in his life. So, muna ang pinakasubo din no? Kung gamay ra ang atong mga doktrina nga nahibaluan, subo kay kini siya kay mas daghan gyud no nga gamay ra og doktrina no, gamay ra pulong sa Dios nga nahibaluan. So ang iyang gisgutan dinhi, kung gamay ra least Bible doctrine the believer takes in and understands, the more he thinks like an unbeliever. Unsay sabot mas daghan siya panghuna-hunaon nga sama sa mga dili magtotoo. Na unsa may mga ginahuna-huna sa mga magtotoo, mga kalibutanong butang. So, maulipon pa gyapon siya sa paghuna-huna sa tanang mga kalibutanong butang. Posible, ang ambisyon niya taas kayo ang mga pangandoy sa kinabuhi, ang iyang kalipay, pleasures kalibutan. So, gihatagan niya o labing pagtagad ang mga material ng mga butang kaysa espirituhanong butang. Halos dili niya makita ang langit sa adlaw-adlaw niya nga pagkinabuhi. Halos nakafocus siya sa kalibutanong mga butang. O mao kana ang gitawag nato og kadelikado sa usa ka magtotoo nga kulang sa doktrina diha sa iyang kalag. So kung usa ka tawo gamay lamang og doktrina, the least Bible doctrine, the believer takes in and understands, no? The more he thinks like an unbeliever, tinuod gid kana. Bisan pag kita mga magtotoo kita, apan kung gamay lang ang doktrina diha sa atong kalag, mas nagahuna-huna kita sa mga huna-huna sama sa mga huna-huna sa mga unbeliever. Kung sa man ang huna-huna sa mga unbeliever, human viewpoint. Mga butang ang kalibutanon. Kung sa man ang mga human viewpoint, kaalam nga kalibutanon, mga ambisyon sa kalibutan, mga pleasure sa kalibutan, mga butang naglipay sa ihang unudnon nga kahimtang. Mao kana ang gitawag nato human viewpoint. Ngaunta ang Dios buot niya nga magkinabuhi kita nga espirituhanon. Buot niya nga ang atong mga panghuna-huna kanunay nagahuna-huna sa mga butang nga uyon diha siyang kabubuton. Pero, kung atong kumustaon ang atong panghuna-huna, kumusta ka ang atong mga panghuna-huna karon? Siguro na dihugan pa sa mga kalibutanong mga butang.
Kay kini manggod sulod sa atong kalag, pwede manggod ni sila naga balik-balik manggod ni sila, no? Mabitaw ng kanunay na kung ginadescribe ka ng kalag sa usa ka tawo nga kung halos na puno og doktrina, halos gamay ra ang iyang tawhanon nga panghuna-una. Gamay ra ang human viewpoint. Pero kung usa ka kalag sa usa ka magtotoo, mas daghan ang gitawag na tog human viewpoint, mga pilosopiya nga kalibutanon. Nan, maka-expect ikaw nga ang ihang divine viewpoint dili kayo mulabas sa iyang kinabuhi. So, ihuna na lang yun, no? Nara sa imo ang desisyon kung unsaon nimo ang imong kung unsaon nimo ang imong kalag nga sudlan nimo sa mga Bible doctrine diha sa imong pagkinabuhi. Karon, no? Ibutang nato. Nagatuon kita sa Bible study. Kung limpyo kita sa atubangan sa Dios and fellowship with God kita, gitudloan kita sa balaang espiritu, so naay doktrina nga nasulod sa atong kalag. And then, the next day na pod, na napoy doktrina nga nisulod sa atong kalag. The more doctrine nga nagasulod sa atong kalag, the more nga nagiging stabilize ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi. The more ang atong mga pagpili stronger sa pagpili sa espirituhanong mga butang tungod sa mga doktrina nga nasa atong kalag. Just remember nga atong ginatun-an ang two power option, the power of the Holy Spirit and the power of the Word of God. Unsa ka powerful ang Word of God nga nasa atong kalag. Kaya mao man po usab ka na ang gamiton sa balang espiritu nga diin atong ma-recall kung adunay mga circumstances sa atong kinabuhi. Apan kung wala kita mga doktrina sa atong kalag, habol ang ato ang kalag. Walay magamit. Mura ba nang panday ka, pero magunsa man na imong pagkapanday kung wa kay martilyo, no? Panday lagi ka pero wa kay martilyo. Panday lagi ka pero wala kay mga galamiton, wa kay eskwela. Wa kay level hose. O unsa ba nang level ang imong ginagamit nga equipment. Dili na nimo madala og tanaw-tanaw lang ang pagpa-street sa imong agi, ang pagpatulid sa haligi, pag-eskwalado, dili magsilbi, no? Kinahanglan ka og equipment. Kinahanglan kita og equipment sa tuang kalag. Kinahanglan kita og Word of God para nga magamit nato sa mga circumstances of life. Kung walay doktrina, wala kita magamit. Mao man ganin na unta nga dili gyud ta dapat magtinapulan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dapat priority number 1 unta nato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Dapat ibutang nato sa atong isip ug unsa ka importante ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Kay mo kana siya makapanindot sa atong spiritual life, sa atong Christian way of life, sa dihang ang pulong sa Dios, ang mga doktrina sa pulong sa Dios ana sa atong kalag. So, mao kini no, human viewpoint against divine viewpoint. Ang panghuna-huna sa tao kanunay gyud malingla sa mga kalibutanon nga mga butang. Usahay mo ingon pud talagi, no? Usahay mo i-justify man gud nato nga napamantas kalibutan. So kinahanglan pa man tang mukaon, kinahanglan pa man tang mangandoy sa mga kalibutanong butang. Usahay bisag tudloan kita sa pulong sa Dios,
nakadungog kita sa pulong sa Dios nga ang Dios nagapakaon gyud sa tanan niyang mga alagad. Wala gyud alagad sa Dios nga dili pagasuplayan sa Dios. O walay mga balaan, walay tao nga nagapangalagad sa Dios o mga tao nga nahimong anak sa Dios nga dili pagasuplayan sa Dios sa ilang mga panginahanglanon. Pero moingon man ta usahay nga mao lagi na mo trabaho ta. Usahay ang atong pagtrabaho, mao na nang maigo kita sa Salmo, no? Nga nagalibor ikaw, siguro gwapo nga itong pagbasahon ka na, no? Sa Salmo 27, kung wala akong masayop, sa Salmo 27, 2 man siguro ka na atong pagbasahon. Uh, 37 day, no? Hmm. Uh, 25. So, morning gingon diri, no, sa Psalms 37:25. Nabata ako kaniadto ug karon ako tigulang na. Apan wala ako makakita sa matarong nga gibiyaan ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. Mao kining sulti ni David, no? So kung atong ibutang kini sa atong pangunahuna nga matud pa ni David, bata pa siya, hantod nga natigulang na lang siya, wala gud siya makakita sa mga tao nga matarong nagpasabot iha sa Dios, no? Mga anak sa Dios nga gibiyaan ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. Bisan man gani ang ilang kaliwat, no? Meaning ang Dios ang nagasupply sa ato ang panginahanglanon. Ug usab bisan man sa Psalms 23 verse 1, si David gyapon ang nag-ingon niya na matud pa niya, ang Dios mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. Dili man gyud kinahanglan nga maglibor gud tag maayo gud, no? Kay nahibalo man ta nga ang grasya sa Dios mas gitawag na to mas bugat man kaysa ato ang paghago. Magunsa man maghago tagtaman, sama usab sa giingon sa Salmo, no? Usahay na yung mga tao nga musayon na pagmata kay lagi para makakwarta og dali, ang uban mag-overtime pa sa gabi para lagi makakaon. Pero wala kita kahibalo nga wala to masabting nga ang Dios di ay magapakaon siyang mga anak bisan kung sila nagakatulog. Meaning dili pinagi sa ato ang paghago manggod. Grasya mo guning tanan. O kinahanglan masabtan nato ang grasya sa Dios. Kay dili mo tulo ang grasya sa Dios kung wala nato masabti kini, no? Dapat masabtan nato kini siya. Kay mo kini ang paagi nga diin masabtan nimo, damor nga masabtan nimo ang grasya sa Dios. Damor ang grasya sa Dios moduol nga kanimo. Ug mao kana ka importante ang pulong sa Dios nga dapat natong hatagan og priority number 1 sa atong pagkinabuhi. Ang atong kalibutan dunot na gid kayo. Gani kung atong pagatan-awon karon halos ta grabe gyud ang kaguliyang na, no? Yan na ang mga alayon ba, ang mga allied countries
kuha na gyud sila, nag-unified na gyud sila pag-ayo batok sa mga pikas nga allied countries pod. Allied countries against allied countries na ni karon. Now karon, kung kulang kita pulong sa Dios, now posible gyud nga ang ana sa tong isip is human viewpoint. Nagkinabuhi sa kahadlok, nagkinabuhi sa kalagot, kasuko, bisa man sa atong kahimtang sa Pilipinas, pwede kita adunay kalagot sa mga leaders nato. Mahimo kitang human viewpoint. Ug busa ang atong spiritual life devastated, deteriorated. Ang atong kinabuhi, ang atong spiritual life pildi sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Igo kita sa human viewpoint. Imbis divine viewpoint, magkinabuhi kita, dili kita makakinabuhi sa divine viewpoint, nahimo kita nga nagkinabuhi nga human viewpoint. Tawhanon kita. Nya di man kita magmadaugon kung tawhanon kita. Kaya ang gubat nga itong giapilan is espirituhanon. Ug mao kana dapat spiritual kita. Kaya kung spiritual kita, spiritual po ang atong panghuna-huna. Walay power ang usa ka tawo nga tawhanon. Mao bitaw nang gitudloan kita kanunay si Kristo Jesus kanunay nagaingon pag-ampo kamo. Kay diha sa pag-ampo manggod na kay gahom. Nganong magamhanan man ka kung nag-ampo ka. Buti pasabot, humble ka, nagapaubos ka sa Dios, nagasalig ka sa Dios. Kung wala ka nagaampo, dili ka may inampuon, nagpasabot nga wala ka magsalig sa Dios. Ug dili ka magmadaugon kung wala ka magsalig sa Dios. Kung wala ka nagsalig sa divine power, pildi ka. Human power imong saligan, wala. Short. Dili ka pildi sa atong kaway ang atong human power. We need the divine power. And we can only have divine power sa dihan kita nagasalig sa Dios. Ang pag-ampo mo ang pagsalig sa Dios. So kung nagasalig ka sa Dios, nagpasabot na kay divine power. Wa ka nagsalig sa imong kaugalingon. Wa ka nagsalig sa imong kusog. Ug mo ka na ang kaimportante sa prayer. Prayer means power. When there is no prayer, there is no power. Kung wala kay ampo-ampo sa imong kinabuhi, walay kusog. Tungod kay wa ka nagasalig sa gahom sa Dios, wa ka nagasalig sa kusog sa Dios. Ug mao kana ka importante ang gitawag nato pagkinabuhi nga Kristohanon. And I just do hope nga doon na kita nakatunan sa atong pagtuon karon, human viewpoint against divine viewpoint. Unta, mabutang sa atong panghuna-huna ug unsa ka importante nga magkinabuhi kita kanunay nga divine viewpoint. Dili kita makahuna-huna sa divine viewpoint when we are not spiritual. So magsugod gyud siya, mag-start gyud siya sa spirituality. Bisan man ang atong production, walay production, walay divine production when we are not spiritual. Ug inguna na ka importante ang spirituality o ang pagkinabuhi ng espirituhano. Yes, wala na gitay panahon mga kaigsunan, busa dinhin na lang sa tataman, magadto kita sa pagampo. Amahan na mo nga Diyos, salamat sa mubo nga panahon ngayon ginatugot din sa mong makinabuhi sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong makanakan nga diin makugihon nga nagapaminaw, nagatuon. And I just commit their lives unto you, Heavenly Father. Salamat nga bisa man ining gamay nga panahon sa pagtuon sa imong pulong. Palig-on kini sa tagsatag sa namo ka mga kalag. Nga damor nga kinabuhi pa kami nining kalibutana.
the more maghuna-huna kami sa mga espirituhan ng mga butang. The more maghuna-huna kami sa mga langit ng mga butang nga adunay value sa eternity. Mga butang nga diin madawat o makapahimuot nga na kanimo. Ang tanang mga butang, tanang pagpasalamat, akong ginahatag nga na kanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen.